Pagbasa gikan sa unang basahon sa mga hari. Apan si Elias mismo mipadayon og balig usa ka adlaw nga panaw ngadto sa kamingawan, ug miabot siya ug milingkod sa ilalom sa kahoy. Ug nangaliya siya sa Ginoo nga mamatay na unta siya. Miingon siya, "Maayo pag mamatay ako, Ginoo." Unya mihigda siya og nakatulog ilalom sa maong kahoy. Unya may anghel nga mihikap kaniya ug miingon, "Bangon ug kaon." Mitan-aw siya ug nakita niya dapit sa iyang uluhan ang usa ka pan ug usa ka tadyaw nga tubig. Mikaon ug miinom siya ug unya mihigda pag-usab. Ug mibalik pag-usab ang anghel sa Ginoo ug mihikap kaniya ug miingon, "Bangon ug kaon kay tingali unyag dili ka makaagwanta sa panaw." Busa mitindog siya, mikaon ug miinom ug nabaskog siya ug nakalahutay sa iyang panaw sulod sa kap-atan kaadlaw ngadto sa Sinai, ang bukid sa Dios. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa mga taga-Efeso. Ug ayaw ninyo pasub-a ang Espiritu Santo sa Dios, kay ang Espiritu mao ang patik sa Dios diha kaninyo, ilhanan nga kamo iya na, ug garantiya nga moabot ang adlaw nga luwason kamo sa Dios. Biyain ninyo ang tanang kayugot, kapungot ug kasuko. Ayaw na kamo pagsiningkahay o pag-insultuhay. Hikalimti ang bisan unsang kaligot-got. Hinunua pagkaluy-anay kamo sa pagbaton og malumong kasing-kasing alang sa usag-usa. Ug pagpinasayloay kamo ingon nga gipasaylo kamo sa Dios diha kang Kristo. Sanglit kamo minahalman nga mga anak sa Dios, kinahanglan nga maningkamot kamo nga mahisama kaniya. Kinahanglan magkinabuhi kamo diha sa gugma, ingon nga gigugma kita ni Kristo ug gitugyan ang iyang kinabuhi alang kanato, sama sa mahumot nga halad sinunog nga makapahimuot sa Dios. Pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Ang mga Hudyo nagbagulbol batok kang Hesus, kay miingon man siya, "Ako ang pan nga gikan sa langit." Busa miingon sila, "Dili ba siya si Hesus ang anak ni Jose? Nakaila kita sa iyang amahan ug inahan." Busa nganong miingon man siya nga gikan siya sa langit. Si Hesus mitubag, "Ayaw kamo pagbagulbol. Walay makaari kanako gawas kon ang amahan nga nagpadala kanako magdani kaniya, ug banhawon ko siya sa katapusang adlaw." Ang mga propeta nagsulat nga ang tanang tawo tudloan sa Dios. Ang mamati sa amahan ug makakat-on gikan kaniya moari kanako. Apan wala kini magpasabot nga may nakakita sa amahan. Siya nga gikan sa Dios maulamay nakakita sa amahan. Sultihan ko kamo, ang mutuo may kinabuhing walay katapusan. Ako ang pan nga naghatag sa kinabuhi. Ang inyong mga katigulangan mikaon sa mana didto sa kamingawan, apan nangamatay gihapon sila. Ang mukaon sa pan nga gikan sa langit dili mamatay. Ako ang pan nga gikan sa langit nga naghatag sa kinabuhi. Ang mukaon ni ining pan dili gayud mamatay, ug ang pan nga akong gihatag mao ang akong unod aron mabuhi ang kalibutan.